Dakbayan sa Sugbo nakatigom gikan sa 200,000 ngadto sa 300,000 pesos nga tipping fee sa basura matag adlaw sukad gibuksan pagbalik ang Inayawan Sanitary Landfill ni atong Hunyo 27. Gibutyag ni John Paul Gilasque, OIC sa Department of the Public Services, matag adlaw makalabay og 300 ngadto sa 400 katuniladang basura sa maong landfill. Tungod kay mas duol ang Inayawan Landfill, makahimo og duha ngadto sa 3 ka biyahe ang matag dump truck itandi sa usa ka biyahe lang kaniadto tungod sa kalayo sa pribadong landfill sa Konsolasyon. Hinuon giangkon sa DPS nga naapektuhan ang pagpangolekta sa basura ning nakalabayng mga adlaw tungod sa pagbunok sa uwan. Dili ko pwedeng ka-afford nga magpalabay dito sa taas kay katumutong ulan gani kaayo, malubong ang truck. Ang mahitabo man gud kung malubong ang trucks, magkinahanglan ka og equipment bako para mobira sa dump truck.